Sa lungsod sa Santa Fe, gihold ang usa ka pari human giingong naka-hit and run. Nahitabo kini pasado alas 7 sa gabi sa Barangay Pook, Santa Fe. Ang pari luwan sa iyang auto giingong nakaigo og duha ka motorsiklo apan wa kini hunong ug milahos lang. Laing motorista nga nakakita sa nagkadugong sakyanan sa pari sa unahan na ang naka-report kabahin ini maong mihimo og follow-up ang kapulisan. Gikustudiya sulod sa usa ka gabi ang pari. Samtang ang duha nga nasamdan sa insidente nga mga riders gida sa hospital sa Cebu City. Laing angkas ni ini ang nahiagom ra og minor injuries. Nagkasettle na ang pari sa mga nabiktima. Gani ang usa ni ini gibayra na sa hospital bill. Biyernes sa hapon, gi-release na sa kustudiya sa kapulisan ang pari. Apan matod sa traffic investigator, giingong ang laing biktima desididong mukiha kaniya nagkatakdang ipaagi na sa regular filing. Sa mga siswin, wala sir, sa kainom. Wala. Walang di siya kabantay. Oo, ang naita. Wala sa kabantay. Ang naita po na sir, medyo stress si father kay naamag ko yung nag-post sa Facebook na gipas siya sir ba niya dito na stress siya.